Ay, akong ipa. Tag na imanay. Salam na. Ako ibutang ni sa tulong kong pagol. Basta ang tagnaan ba ni mo kung asa ako ibutang. Oh, sa tulog mo bagol. Ah. Bro, dili. Ayo, ibutang kasado, tangasin, kapon. Sige. Imo. Ah, Imo, sige. imo rin kapon ang kuha na bagula. Ah, sige. Ako nagnunan. Sige. Salo ta pinta. Haro, pagkay ta. Pinta. Butang dire. Punta likod ka. Ah, sige, talikod na. Pero ako ra bug tinon abay sam, naog ko hurin mo para ko mataganan. Ah, sige. Daw na tinon mataganan ra ako na. Pag-sure di ah. Ah, sure kina. Ikapar nang ro ko pagul nimo. Oh, Mana daw ba? Ah, sige. na. Sa tulog ka bug bagol. Sa tulog bug bagol usa ray mo hikap. Ah. Yeah. Yan mo nang Duha man ako, duha ka 50. Oh, 50 usbikas, oh. Yung 50 dis gatos na. ah. Sa to pa di pikok-pikok ray mo nang spinta. Oh. Okay. Hurim. Nah. Kay anak man akong kon kay anak. Kire. Ah, wala katag na. Asa di ako dai matay Ah. anay kung hurim. Bili ka. Kini mo akong hikap. Ah. Oh. Sa lubot. Anak. Dris to nga. Chipyat dito akong ingon basta gin anak. Naaning anak re. Ala, kaning ini. Ini ta po dire. Naon sa po na ako. Sige, makikiti. Puno na. Tudo. Game. Masih mata kana ako na. Hurim. Piyot ko tinggal. Wala. Ah, patay. Sumutas 200 na po koy batik ipakuan na puro balos ko nimo ha. Sige. Kine. Ah, wala yapon. Dito nga ako hikap. Matay. Dahil rawan. Oh, so. Dahil ako. Batik. Di Yapon. Pirdi ko ka. Eh. Kine. Mamita ko. Kuan unsan ko nalagtanay ko anga ko. Kine. Ngansa pa na siya. Imo hikapon ni siya. Kini siya sa tiyan. Kini siya sa ulo, kini siya dalong tiyan. Ah, tapos? Imo hikapon ko nimo na siya. Niya. Ay ako mo tag ano ikaw. Kasi mayo. Pwede akong tagan. Ay ikaw mo tagan. Ah, ito na lang. Ano pulos ka, oh. Sige. Niya. Ako na rin Japon. Ah, 100. Call ni. Sige mo ha, ulo Ah. taas lalong tiyan ang nas tunga. Ah. Tiyan ang lalong. Ge. Batay nang ko mapirdi man tayo ni. Sige. Kaboy, eka. Hurim. Gago! Ano ko sige? Bilay kay. Kalot ka. Mga gusto taas kay. Nalibog mo ko. Asa ang ulo. Bande. Buka. Hurim. Bruh. Di mo kay. Ano man? Dili na no? Dili tunga ko na. Ah, tumagan sakto. Ang digi ko batik. Ya, Kainit. Okay, Makabuhi mo ligay. Na? Ah, sige, mana? Hurim. No. Gine. Maugyan. Mau? Okay. 150 lang, 150 last. 150 ni. Tudo ha? Tudo. Na sa kung hamuna na. Le. Lapa. Bugaya ko. Sige. Hurim. Gine. Ya, titagdaan mo ka. Wala kay kwarta. Teka. Bawi Bili niya ra, wala kay kwarta. Dili. Ang pauli na ko, bahala ko kwarta. Pauli kay puro dayo. Palagi yung kita. Basta.